Pagtan-aw ngadto sa eternidad. Lucas kapitulo 21 bersikulo 28. Humangad kamo ug ituboy ang inyong mga ulo kay ang inyong kaluwasan nagakahadol na. Kung ang iglesia magsulob sa kupo sa pagkamatarong ni Kristo nga mopahawa gikan sa tanang pag-unong sa kalibutan, anaa sa atubangan niya ang kaadlawon sa usa ka masanag ug mahimayaong adlaw. Ang saad sa Dios kaniya mubarog nga malig-on sa kahangturan. Ang kamatuoran nga minglabay ni adtong nagtamay ug nagsalikway niini magmadaugon. Bisan tuod usahay murag nalangan, ang pag-uswag niini wala pa masusi. Gitugahan sa balaanong kusog, kini moputol sa iyang agianan agi sa pinakalig-on nga mga atang ug modaog sa matag babag. Unsa ang nagpalig-on sa anak sa Dios sa panahon sa iyang kinabuhi sa paghago ug sakripisyo? Iyang nakita ang mga resulta sa paghago sa iyang kalag ug natagbaw. Sa pagtan-aw ngadto sa kahangturan, iyang nakita ang kalipay ni adtong kinsa pinaagi sa iyang pagpaubos, nakadawat og pasaylo ug kinabuhing dayon. Nadungog sa iyang igdulungog ang singgit sa mga tinubos. Nadungog niya ang mga linukat nga nag-awit sa awit ni Moises ug sa Kordero. Mahimong kita adunay usa ka panan-awon sa umaabot, ang kabulahanan sa langit. Diha sa Biblia gipadayag ang mga panan-awon sa umalabot nga himaya, mga talan-awon nga gihulagway sa kamot sa Dios ug kini mahal sa iyang simbahan. Pinaagi sa pagtuo, kita makabarog sa pultahan sa walay katapusan nga syudad ug makadungog sa mapuangoron nga pag-abi-abi nga gihatag ngadto ni adtong kinsa niining kinabuhia, nakigtimbayayong kang Kristo ug nag-isip niini nga usa ka kadungganan sa pag-antos alang kaniya. Samtang ang mga pulong gisulti, umari kamo mga binulahan sa akong amahan, ilang gitugyan ang ilang mga korona sa tiilan sa manunubos nga nagsinggit. Ang kordero nga gipatay, mao ang takos sa pagdawat sa gahom ug sa mga bahandi, ug sa kaalam ug sa kalig-unan, ug sa kadungganan ug sa kahimayaan ug sa pagdayig. Ang pagdayig ug ang kandungganan ug ang himaya ug ang gahom sa mga katuigan nga walay katapusan. Didto ang mga tinubos nangumusta ni adtong nagtultol kanila ngadto sa manuluwas, ug ang tanan nagkahiusa sa pagdayig kaniya nga namatay aron ang mga tawo makabaton sa kinabuhi nga sukod sa kinabuhi sa Dios. Nahuman na ang panagbangi, ang kasakitan ug panag-away natapos na. Ang mga awit sa kadaugan mipuno sa tibok langit, samtang ang mga linukat nagkupot sa kalipay. Takos ang kordero nga gipatay ug nabuhi pag-usab, usa ka madaugon nga mananaog.